Hi! Naman sa bakal. Oh, rider. Welcome to my... Hello. Hi vlog! Welcome to my... welcome to my guys. Ang rider na guwapa. Thank you. Char. Sana all. Duha, asa naman Lord? Moni siya ang view din sa Malaypay, di ba? Grabe ka rin ito. Ano? Pwede mo sure. Inom na rin na camera ko. Di ba? Oh? Mao nakakamo, ganhan mag-date. Dili na kita kay murag kami guys, pamati lang guys sa hangin ba hangin, di ba? Mabugnaw. Hangin. Kami kay ang hangin na kay uyab. Oh, wala. Brag, Siya na din. si Minami. Si Minami. Wow, si Milami asa ka na. Siya. Munang pag-uyab mo kay Lami. Oh, good. Uyab na tatay. Gusto ba na yung uyab? Sana all. Ano nagma? So, na yung mama nga, eskwela sa day sa mga uyab. Oo ka man, oy. Di ka ba eskwela, di ka uyab. Kasi tirada. Ay, silingan tirada tayo. Nice na silingan, Kebra. Ang bingawot ka. Sana all. Ano naman dyan tatay? ba? Bingawon ka. Magiragod ka, kisik lang. Kisik lang. Ay, ba? Ang driver ko sa kanya. Hilir kayo. Hindi. Isubuhan. Hangin na gitsa na. Hangin. Hangin sa labas. Dili pre ang nagsunod ba? Ang nagsunod do. Mo dyan na siya pinakatabi. Ikaw Kami di mga walang jowa. Sana Ano mga walang si jowa? Rami. Always smile. Oh, namin jowa pero wala pa. Coming. Coming pa. Oh, pang sunduin. Susunduin pa namin ang aming mga kajuwain. Kajuwaan. Abi na ko mag-video. Wala di ay? Wala diyan. Nagtanong ako. Hi. Tingin yan. Char, sana all. May di mo yan. Oy, video to. Video? Oh, it's too big. Yeah, too big. Too big, girl. Oh, banan siya. Oh, ang view. Ang view, guys. Amazing. Pagkakali ba kay Prabhu? No, Bastog na dito te. tublag. Wala may bag direct. Wala di ay? Wala man nabita. Uy,